House parents sa Homecare Facility sa Dakbayan sa Lapu-lapu mitaliwan human siya hilante sulod sa Tulo ka Adlaw. Lapu-lapu City Mayor Junard Ahong Chan buot mo pasusi kung COVID-related ba kini o kung may kalabutan ba kini sa mga dili silyadong nitso sa Municipal Cemetery. Si Luan Mirondina sa report. 5:30 sa buntag kagahapon, mitaliwan ang usa sa mga house parent sa Homecare Facility sa Dakbayan sa Lapu-lapu nga si Chona Amit. Gikatahong 3 ka adlaw na siyang gihilantan ug naghubag ang liog nga gituho ang gibayuok. Matod sa OIC sa CSWD, Annabeth Quizon, sukad magpositibo sa COVID ang usa sa mga labaw sa facility sa miaging buwan ug nagnegatibo sa swab test ang tanang mga staff, stay in na sa facility ang tanang mga house parent ug mga staff. Apan niadtong Lunes, naglain ang panglawas ni Amit, busa subli siyang nagpaubos sa swab test ug gipaabot pa ang resulta. Not confirmed no og positive pa o dili pa. Naman to siya purot sa iyang liog. Wa mikipaw kay ang mga house parents pod uban ug ubang staff kanang i-isolate lagi siya so mahadlok pod mo doon. Nagduda si Mayor Junard Ahong Chan nga posibleng naapektuhan ang panglawas ni Amit sa posibleng baho o fluids nga nanggawas gikan sa Municipal Cemetery sa mga baguhay lang gilubong nga wa matarong pagtrabaho ang mga nitso. Sa pakisusi nga gihimo sa Dakbayan, nasayran nga may mga minatay nga gilubong sa naaswing samang nga nakalas tungod sa COVID. Ang Homecare Facility tupad lang yun sa na-controversial karon nga Municipal Cemetery. Muna nga karong adlaw mo kandak og investigasyon ang ato ang City Health no Namatay mga sanitary inspector na mo undergo og interview within the area sa atong cemetery katong mga residents dito Ato sa Namatay na dito sa likod bahin sa kanada sa home care no atong giadto. Lagi manimahaw gid siya tinuod, manimahaw siya og patay ba. No? Mo na gikabalakan ko dato. Subay ni ini, naglaraw si Mayor Junard Ahong Chan nga temporaryong mapabalhin ang mga bata ug ang mga staff sa Homecare Facility ngadto sa Lapu-lapu City Central School. Kini samtang padayon pang nakig-coordinate ang lokal nga kagamhanan sa mga kabanay sa mga minatay aron mapabalhin og bag-o mga nitso nga silyado. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.